with a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched hand, I will bless your name. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Okay, thank you, mighty God in heaven, through your Son, Jesus Christ, with the help of your Holy Spirit. Thank you, Lord, sa very successful nga Thanksgiving, very successful nga first anniversary sa Workmanship in Christ Alliance Fellowship connected sa Kamakop, entire Philippines. Ang Ginoo magahimaya na anang tanan ug mahimuot sa tanan natong ginabuhat diri sa kalibutan. Ug thank you sa mga Wake Up family ug sa tanang mga visitors nga nagkahiusa ug naa ang working together for good to those who love God. Musa nining kagabion igsoon, iya ang dungog himaya ug pagpasalamat ngadto sa Ginoo nga ang selebrasyon sa Christmas party, first anniversary sa Wake Up Workmanship in Christ Alliance Fellowship ug uban sa pag-celebrate sa Thanksgiving nga first anniversary sa Wake Up. Salamat nining tanan, God the Father. Salamat Ginoong Hesukristo nga among Ginoo nga mao ay nag-create nining tanan nga ang workmanship gihimo para ang tanang tawo ma-ready sa pagbuhat ug matarong ug maandam ang kinabuhi for glorifying God nga ang Dios mobalik aron pagkuha sa mga matarong. Thank you, Lord, sa imong kaayo ug sa imong pagka-goodness kanamo. Sing of the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so good. Salamat sa imong kaayo, Ginoo. Salamat sa imong gugma. Salamat sa imong mga gibuhat, Lord, sulod sa 1 year sa Workmanship in Christ Alliance Fellowship. Walay amo ni ana, Ginoo. Steward lamang kami nimo, ug imo kami gitagaan niini nga task, Ginoo. Lord, kung naa may mga challenging sa kinabuhi, apan ikaw ang among dalangpanan. Kung adunay may mga paglutos sa among pagkinabuhi diri sa kalibutan, Lord, we release blessing ngadto kanila. Kay wala nila masayran, Ginoo, nga kami nagubi sa imong go make disciple. That is your latest command nga gihatag nimo kanamo, Ginoo, sa ikaw sa dihang ni kayab ngadto sa langit para pagandam og luna nga puloy-anan namo didto sa imong gingharian. Lord, tagaig kaalam ang mga tawo, Ginoo, nga masabtan nila unsa ning ministry, unsa ning pagpili, pagtawag nimo kanamo, Ginoo, nga mahimo kami mga real followers, mga real Kristohanon, mga tinuoray nga nangalagad diha kanimo, Ginoo, nga wala mi diri gapasikat kundi ikaw ang mabayaw, ikaw ang mailhan nga naa ka sa among kasing-kasing nga nagpuyo, Ginoong Hesus, nga ikaw gyud ang muhayag mudan-ag sa among kinabuhi. Lord, salamat sa tanan sa imong paggiya, paghatag kanamo kaalam mong kahibalo nga langit nun, dili kalibutanon. Sa Lord, dili mi musugot nga dili masayran sa uban, nga sa dihang ikaw nagatawag kanamo ug sa diha kami imong gipili para pag-share sa imong pulong nga dapat maabot sa ilang mga dalunggan. Kay ang imong sugo kanamo, Ginoong Hesus, go to the world, make disciples. Go to the world, preach the gospel. Go to the world, tell about the kingdom of Jesus Christ nga naa sa langit, nga maimoy gaandam kanamo nga puloy-anan, nga nagingon ang imong John 14:2, mag-andam ikaw og balay nga among pagapuy-an. Kay mubalik ikaw sa dili madugay, kuhaon mi nimo, Ginoo. Salamat sa imong gugmag kaayo, Lord Jesus Christ. And all my life you have been so good. Lord, salamat sa tanang nga mga imong gipadala nga mga tao, Ginoo, nga nag-working together, mi Lord, para ikaw mag-glorify.
Wala mi nagbuhat, Lord, nga para ang tao mag-glorify. Kundi Ginoo, ikaw ang mahibaw-an nga buhi nga among gialagaran, Ginoong Hesus. Lord, salamat sa mga kinabuhi ni Pastor Harold Porcadilla. Bisag naa say gibati, Ginoo, apan active siya nangalagad diha kanimo. Nagatanaw ikaw, Lord, sa kasing-kasing sa tao, wala sa panggawas, Ginoo. Salamat usab sa kinabuhi ni Ma'am Sara Apas Libre uban sa iyahang husband nga si Jerome Libre, ug sa imong gasa kanila, Lord, usa ka bata nga mao si Bildex ug si Altia May. Ginoo, nasayod ikaw sa tanan, ug uban sa mga relatives, Ginoo, sa igsuon ni Ma'am Sara, nga ikaw, Lord, magapadala og mga mensahe nga mahibaw-an ikaw nga Ginoo sa tanang Ginoo, hari sa tanang hari. Lord, nagpaabot kami sa imong right timing, Ginoo, nga ang tanan makabaton gud og kaluwasan, nga makaila makabalik diha sa imong tiilan, Ginoo, nga magkinabuhi nga real, genuine nga Kristohanon, nga dili magpaling-paling nga pagtuo, nga maggamot gud mi diha kanimo, Ginoo, nga ang among pagtuo, Ginoo, nga mudako dili lang taman sa liso sa mustard seed, kundi Ginoo, mubunga gyud siya, mugamot, mubunga og daghan, nga kini nga pagtuo dili gyud matarog, Ginoo. Like gibuhat ni Job, Ginoo, nga wala kanya giblame taliwala sa mga pagsulay sa iyang kinabuhi. Bisag nawagtang na ang mga binuhi, mga balay, mga sa iyang asawa, iyang mga anak, wala niya gibaylo, Ginoo, ang iyang pagtuo nganha kanimo. Lord, lig-una ang among kasing-kasing. Tagai kami kaalam nga langit nun, nga masabtan namo ang imong plano o ang imong will, nganhi kanamo, Ginoo. Usa, Lord, taliwala ni ining daotang panahon, na naay mga ilhanan sa imong pagbalik, Ginoo. Lig-una ang among kinabuhi. Lig-una ang among kasing-kasing, nga ikaw gyud mag-glorify ni ining tanan. Lord, help us, Ginoo, nga ikaw gyud ang pinakasinter ni ining tanan. Usa, Lord, tagai kami ug kadasig kusog nga mulahutay kami hangtod sa imong pagbalik. Salamat, Ginoo, sa imong pagpangga. For your mercy never fails me. All my days I've been held in your hands. Mao na, Ginoo, dili gyud namo kalimtan ang imong kaayo, ang imong gugma nga walay paglubad. Basta nay usa ka tawo nga mubalik nga kanimo, mulitok sa iyang dila nga, Lord, forgive me. Lord, ikaw gyud lamang ang akong balikan. Lord, I surrender all. Saylo ako, Ginoo, nga nakasala ako. Saylo ako nga wala ko'y pagtagad nga na kanimo. Pero Lord, I realize nga ikaw ang kulang sa akong kinabuhi. Halos failure, Ginoo. Halos circumstances. Halos problema ang akong gidangat, Ginoo. Sayop di ay, Ginoo. Ikaw di ay ang kulang sa akong kinabuhi. Usa, Lord, tagai ko, Ginoo, og kagawasan. Renew a right spirit within me, Ginoo. Like David nga nangayog pasaylo kanimo o gibalik nimo ang tanan. Thank you, God the Father. Thank you, God the Son. Thank you, God the Holy Spirit. Usa, Lord, niining kagabion, tabangi kami nga masabtan ang imong plano o will sa among kinabuhi. Guide us, Lord, niining tanan. I have lived in the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Wow, salamat, Lord, sa imong kaayo sa among kinabuhi. Karon, Lord, pagasugdan na namo ang imong pulong. God the Father, we need your help
with your spirit to touch every one of us, O God, Ginoo, sa mga naminaw ug sa nakadungog niining pulong nga imong hikapon ang matag usa sa among kasing-kasing ug ang among hunahuna nga nakapix kami, Ginoo, ug nakapokus sa pagpaminaw sa imong mensahe. Lord, kung unsa man ang mga kaligutgot, kasuko, kapungot o mga kahadlok sa among kasing-kasing ug hunahuna, i-remove kini, Ginoo, ilisig madasigon, ilisig courageous, Ginoo, ilisig confident, mighty God, nga kami, Lord, makabarog taliwala niining dautan nga panahon. Tagaay kami kaalam nga langit nun, tagaay kami kusog, Ginoo, nga dili mi magaluya, tagaay kami, Ginoo, mga pulong nga mabusog kami, Lord, ang among spiritual nga pagkinabuhi nga maong naay relationship diha kanimo, nga naa ang intimacy sa pagpangalaga diha kanimo, Lord Jesus Christ. Sa Lord, kanimo lamang namo gisalig ug gitugyan ning tanan nga imo kaming ubanan sa pangalan nimo Hesus. So sa Lord, niining kagabion, Ginoo, kanimo lamang namo gisalig ug gitugyan ang tanan. Abrihe nga masalabutan nga masabtan namo ang imong pulong niining adlaw. In Jesus name. Amen. Okay, so nato na pagasugdan ang pulong sa Dios. Ato ning pagataytulan igsuon og kanang gitawag nga minggamot diha kang Ginoong Hesus. Unsa gani nang gamot kanang gitawag rooted. Yana bang roots nga kinahanglan naka-rooted ta diha sa Ginoo para di ta magmahay pagabot sa panahon igsuon. Kay ang Dios mahatag kanato og gitawag nga naa siya kanunay magbantay sa atong kinabuhi. Basta itugyan nato sa Ginoo ang tanan. Busa igsoon, ato paminawon ang pulong sa Dios. Okay? So naamag yun si Jose Marichan Perminting nga gasingit sa atong mga advertisement. So karon igsoon ato nang pagasugdan. Okay? Unsaon nga mahimo tang rooted diha sa Ginoo? Unsaon nga kita nakagamot diha sa Ginoo? Una igsoon ato gining itudlo unsaon nga ang pagtuo nato dili lang taman sa diha lang nga pagtuo. Kay ang gusto sa Ginoo nga pagtuo kana bang naa kay gitawag diha nga commitment. Naa kay gitawag diha nga integrity. Ug naapoy gitawag diha nga honesty. Ug naapoy gitawag diha nga perseverance. Ug naapoy gitawag diha nga action. Para ang pagtuo adunay action na agyunay resulta. So ato abrihan ang pulong sa Ginoo diri sa Salmo 1. Kay lami kay igsuon para gyud masabtan nato nga naay katuyuan nga unsaon nga mugamot ta rooted ta diha sa Ginoo. Okay, Salmo 1. Ato gyud pagasugdan sa 1 gyud kay para masabtan unsa ning katuyuan ang Ginoo sa atong kinabuhi. Okay, gingon diri tun-i ang pulong sa Ginoo adlaw ug gabi. So meaning tuon, meditate, ato gyud studyhan ang pulong sa Dios. So ang Salmo mao ni giingon diha nga mas maayo pang dili mo magmarites, mas maayo pang mag-Bible study mo, magkanta mo mga alawiton sa Dios ug mugamit ka mo mga cymbals, gitara unsa pa diha nga mga instrument og mag-inampuay, magkinantahay ka mo mga hymnal ug magbasag mga salmo. Kay mao nay gusto sa Ginoo kaysa magmarites ta. Okay, gyud gingon diri sa 1. Para mugamot gyud ta diha sa Ginoong Hesus. Gingon sa 1, bulahan ang dili mamati sa tambag sa mga dautan o musunod sa gibuhat sa mga makasala.
o makig-abin kanila nga wala mo ila sa Ginoo. Maoy iyang kalipay ang pagtuman sa balaod sa Ginoo, o pagtuon siya niini adlaw o gabi, sama siya sa kahoy nga nagtubo daplin sa usa ka sapa, og mamunga sa tingbunga, ug ang dahon niini dili malaya, sa tanan niyang buhaton siya magmalampuson. Wow, pagkanindot ini Ginoo. Imagine ni magsuon sa tanan nimong pagabuhaton kita magmalampuson. Ikaw ug ako magmalampuson sa dihang tun-an nato ang pulong sa Ginoo. Mao ni karon igsuon nga unsaon nga kita nga nagtuo kang Ginoong Hesukristo dapat makagamot ta, dili ang sagbot mo gamot sa tuwa, kundi kita mismo mudako ug mamunga. Kay lami kay igsuon nga ang atong pagtuo ba nga naagyoy resulta. Kay lisod kayo igsuon nga ang pagtuo nga walay buhat, sayang igsuon. Sama po na sa usa ka gugma nga imong pasagdan nga gugma, marag gigamit nimo sa dili maayo nga pamaagi. Sayang kay igsuon nga kanang gugma angay unta na i-apply para na ay resulta. Kay kung dili nato na i-apply ang gugma, sama rata sa masaba nga piyang-piyang nga marag ka ng lata bang giguyod sa sakyanan nga nagsaba-saba din sa kadalanan kung wala nato gi-apply ang gugma. Naalagi gugma pero di man tawpaw man. Napoy gugma nga marag ayha pa ka mo apply og gugma kung napoy mahigugma nimo. Nga dapat gid unta ang gugma perminti na naka built-in sa atong kinabuhi. Ug sama usab ning ining gamot nga dapat ang gamot mo deep good, mukatag yun, mas dako pa punuan ang gamot. Ano yung gitawag diya? Rooted in Christ. So karon igsuon diha nato matrace kung unsa ang tao nga nagtubo diha sa kalibutanon ug nagtubo diha sa Kristohanon, mao ang gitawag nga espirituhanon. Igsoon ang gusto sa Ginoo mutuo ta. Kana nga magtuo dapat mugamot na siya. Unsay giingon sa John 3:16? Grabe ang gibuhat sa Ginoo sa tuwa. Nagingon siya, tungod sa akong dakong gugma, akong gipadala si Jesus para ang tanan nga mutuo kaniya adunay kinabuhing dayon. Ang gipasabot niya igsuon, usa ka liso nga mustasa ang gipasugod sa Ginoo sa tuwa. Gitamnan ta niya nga nagingon siya, tuo kamo sa akong gipadala ug magabaton mo kinabuhing dayon. Igsuon diha nimo makita nga unsa ka mahigugmaon ng Ginoo nganhi kanato. Nalipay ang Ginoo sa mga tawo nga adunay pagtuo, meaning na ay ni-respond sa iyang dakong gugma. Kay iyang gihatag mismo ang iyang kaugalingon para kitang tanan makabalik dito sa gihatag nga kita ang mag-rule sa paraiso. Kita ang mag-rule sa kalibutan. Dili kita ikog kundi ulo. Dili ta iliwit kundi leader. Muna gipasabot na sa Ginoo nga ang tao nga gikinabuhi niya ang pulong sa Dios, sama siya sa kahoy nga natanom daplin sa suba. Kinsa man ang tubig igsuon, Jesus is the living water. Perminti ka makainom sa iyang pulong, makakaon sa iyang pulong, kay nagingon ang John 1:1, in the beginning was Word, and the Word was with God, and the Word was God. Ang pulong Dios
ug ang Dios pulong, ug ang pulong to become flesh mo na gitawag sa Ginoong Hesus. Sa pagbasa pa lang nimo sa pulong sa Dios, nakigistorya na sa imuha. This is called communication. You have meditation the word of God para imong masabdan nga ang pulong sa Ginoo naara sa atong atubangan. Mao na igsoon nga kinahanglan nga mukaon ta sa pagkaon sa atong espiritu galag nga mao ang pulong sa Ginoo nga kinahanglan ato ni siyang ma-apply sa atong kinabuhi. Because the word of the Lord is living, buhi, hait pa sa duway sulab nga musamad, mukutkot, mu tusok liha sa kinaunuran sa tao. Bisag unsa pa na ka lala nga sala, tangtango na sa Ginoo pag ikaw maigo sa pulong sa Dios. Kaya gusto sa Ginoo mahimo kang real, faithful, genuine nga anak sa Ginoo. Mao na igsoon nga ang gusto sa Dios kanato, gusto niya ang tanan maluwas, ang tanan mutuo sa gipadala. Kay oras nga ikaw nga adunay pagtuo kang Ginoong Hesukristo, you will be saved. Mao na kinahanglan ang pagtuo dili na taman sa liso, kundi dapat matanom na siya. Dapat matanom na sa igsoon. Kana nga pagtuo, oras nga imo nang itanom diha sa tambok nga yuta, ay nagkabalaka kay ang Ginoo'y magpatubo. Ang Ginoo mohatag og sunlight para siya mahimong healthy nga tanom. Ay nagkabalaka igsoon kay ang Ginoo nay magpatubo. Pero kinahanglan ta mo take action. Munang gitawag bisbisan nato na nga pagtuo. Kana nga liso nga mustasa, pag itanom nimo sa tambok nga yuta, mamunga gina sa igsoon. Di isa masakiton, masama kita sa kahoy nga natanom daplin sa suba. Una-una ay igsoon ang mustard seed gamay kay na, pero pag mublabong na, mutubo na, dako na sa nga kahoy. Muna igsoon, rooted in Christ. Gamay lang gani nga pagsulay, wa na. Surrender na. Igo lang gani sa wali sa pulong sa Dios. Di na musimba kay siya daw gipaigo sa pulong. Igsoon, dili ing ana ang tinuod nga genuine. Dili ing ana ang tinuod nga Kristohanon. Walay Kristohanon nga luuran. Walay Kristohanon nga dali ra mangluod. Dapat gani magpasalamat ta nga gikurik ta sa Ginoo igsoon, kay ang pulong sa Dios ang katuyuan ni ana para ikorekta. I-review kunta. Pasalamati kay naigo ang kasing-kasing nga naay pride diha naka-standby. Giigo sa pulong sa Ginoo nga hait pa sa duway sulab, mao na ukal na, tangtang na kanang pride. Dapat kanang pride kuhaon ng letter P, ibutang sa prisuhan, mabilin ang ride, go ka diya sa Ginoo. Muna'y tinuod igsoon. Pag oras nga pantunon ta, oras nga review kunta, oras nga naay pagbadlong, meaning gimahal ta sa Ginoo. Kay ang iyang anak nga masayop, iya gyud nang badlungon. Disim nga pun sa pulong sa Dios, kay kani kahayag po di sa atong paglakaw sa kalibutan. Kay mulakaw ka sa kalibutan nga ngit-ngit, wa ka kabalo kinsay nakadagma nimo. Disim nga po ni ining pulong sa Ginoo nga kinahanglan tun-an kini adlaw ug gabi para mahisama ta sa kahoy nga natanom daplin sa suba. Og bisag unsang panahon mamunga siya. Igsoon kung atong ipaagi sa espiritual. Si Jesus mao ang punuan. Kita ang mga sanga dapat mamunga ta. Mao na ang rooted in Christ gid ta. Si Christ pud ang living water, mug inom ta
nga dili ta perminting uhawon, kay kasagaran ng kahoy ang tanom nga dili mabisbisan, maniwang na og mamatay. Pero masama ta sa kahoy nga natanom daplin sa suba, permente makainom sa pulong sa Dios, permente makakaon sa pulong sa Dios. Healthy ta nga Kristohanon, dili ta masakiton. Sa tinuod lang igsuon, nindot kayo kung naagyod ta sa tinuoray nga pagpangalagan. Dili nga na igo lang sa wali, di na mosimba. Nalang gani di maganahan sa pastor, mubalhin na daig simbahan. Ang tinuod nga Kristohanon mutabang sa ministry. Pwede mo suggest kung mahimo, pastor, na ako'y idea kung okay lang sa imuha, kasi ganahan ka ni ini para ato ning i-arrange ang children ministry. O ka, pastor, ako'y mohandle aning music team, kay ato ning buhaton nga ma-arrange o matsada ang ilahang pag-perform diha, kay para man ni sa Ginoo nga ministry. Kay dili man ni pasikatay, kundi ang Ginoo atong i-lift up, atong ibayaw, atong ipaila nga buhi si Kristo sa atong kinabuhi. Muni igsoon nga dapat nga kita nga mga Kristohanon, dili ta matawag nga kita hinungdan nga mga pangdol ang mga tao. Kita na nung hinungdan nga imbis mag-make disciple ta, kita naman uy angay i-disciple. Kay ang mga tao nga atong i-disciple nagkatibulaag ng utok. Di nakasabot asa mo simba, di nakasabot kay ikaw na may nahinungdan nga nadagma sila. Kay wala man kagamot. Muna gitawag nga ang usa ka liso nga natanom na labay dito sa bato, wala gyud makagamot. Og ang liso po nga nalabay dito sa katunukan, wa gyud katubo. Purtig yung niwanga kay gituok sa mga tunok. Purtig yung luya igsoon. Muna nga ipatun-an gyud kanato ang pulong sa Dios para kita masama sa kahoy nga natanom daplin sa suba. Nga kanunay tang makainom ug makakaon sa pulong sa Ginoo. Igsoon, ang liso dapat mabutang sa sakto nga pagtuo. Ingon nga si Lord diha, kung tuuhan nimo nga kana ang imong gipanghayo, matuman gyud na. Tuuhi igsuon nga mahitabo na siya. Mo na gitawag nga grabe ka hugot nga pagtuo. Kung naa kay mga pagsulay sa kinabuhi igsuon, this is the time nga ang imong pagtuo hugot gyud. Lord, sa imong pangalan Ginoong Hesus, kining problema mawala sa akong kinabuhi. Lord, kaning mga pagsulay sa akong kinabuhi, in your name, makalingkawas ko diri, Lord. Lord, nasayo di ko Ginoo. Madyo ko'y lain nga kasumbungan. Lord, na ay nangaway na ako Ginoo. Tabangi ko, Lord, nga love na ko na isa nga tao. Pero ila kung giaway nga wa ko isala Ginoo. Lord, pasabta sila. Lord, padad-i silang pulong nga makasabot sila na unsay gibuhat nimo kanako Ginoo. Para masabta nila Ginoo nga wala midiri nga nagpasikat, kundi ikaw mahimong makita sa among kinabuhi. Manay tinuod igsoon, lahi gyud ning Kristohanon igsoon kay mabag-o gyud, matransform gyud. Kung genuine ta nga Kristohanon, kung pulahubog ka, lahi na, mahubog na ka sa Holy Spirit. Mahubog ka ug mamingawon ka sa Ginoo. Ang tinuod nga Kristohanon igsoon, pagtuo nga naay buhat. Nagtuo ta nga naay Ginoo. Si Satanas nituo man pud. Problema diha kung gibuhat ba nimo ang gisugo sa Ginoo. Na si Satanas di man kahimo. Kaya ang trabaho ni Satanas paglaglag, pagpangawat, pagbalintal ug pagpatay. Ang sa Ginoo pagluwas,
paghatag og galipay, not to harm you, but to prosper you, give you hope and a future. Manay plano sa Ginoo. Manay igsuon ang atong buhaton para mahugot ang atong pagtuo kang Ginoong Hesus. We must take action. So unsa may action karon? Unsa may atong i-application? Unsa atong i-apply? Mateo 6:33. Mateo 6:33, unaha gyud si Lord sa tanan natong pagabuhaton. Pinaagi sa pagtinarong. Di na ka magproblema sa imong panginahanglan sa matag adlaw. Kay ma-overtake na ang grasya o panalangin nganha kanimo. Unaha gyud ang Ginoo. Seek ye first the kingdom of God and to His righteousness. Ug ang tanang butang nga imong gipangayo, imong gipangandoy, imong giluhod, imong gihangyo, imong gipa-prayer request, God will answer your prayer. Igsoon, tested and proven gina siya nga ang perfect weapon in this world is prayer. Pero na ay prayer nga dili tubagon kay wa may application. Usay gingon sa Ginoo, seek ye first the kingdom of God unto His righteousness. Word nga righteousness meaning righteous nga tao. So kung usa ikaw ka righteous nga tao, ang imo mga pag-ampo dunggon sa Ginoo. The prayer of a righteous man, holy and acceptable to God. Manay tinuod igsoon. Manaw usahay matingala ta nga nay pag-ampo dili tubagon. Wa man di ay nakakonek, wa man di gitawag nga na proper ba. Pinaagi man di sa wrong motives. Di gud mao igsoon. Muna kinahanglan nga magtinarong ta para mahimong worthy, mahimong acceptable sa Ginoo ang atong mga pag-ampo. Usahay mga pag-ampo di gyud na tubagon kay nganuman lain man ang motives. Pwede gyud po tugutan na pero ang makahadlok kay hadlok. Kano bang gitawag nga sayop. Kabalo kang sayop, ipadayon niya po ng sayop. Nga naaman untay matarong nga katuyuan, di pa gyud suportahan. Kay musuport dito sa mga kahiwian, musuport sa mga kalibutanong pagkinabuhi. Kay gusto pa og happy-happy sa kalibutan, pero wa na ang kalag, nasugal na kay Satanas. Giganahan man og pamalikas, ganahan man og pagpangawat, ganahan man og panlimbong sa isig katawo, ganahan man magmaritis, ganahan mabuhi og mga pandaot. Nang maghadlok diha kay naman ay consequence, naman po na balos. Pwede silot, pwede katalagman, pwede balatian, pwede disgrasya, kundi mapuggan, kamatayon. Kung basahon na to ang Roma 1, nagbaha diha ang mga sala sa tao, gitugutan na lang sila sa Ginoo pagpadayon ni ana kay gusto mo ana, pero gibaaran mo sa Ginoo nga pwede mo mamatay. Kanang inyong pagbuhat ni ini, pwede na padulong sa kamatayon. Kay gahi man tag ulo nga kabalutang sala, magpadayon ta pagkasala. Nakabaluka nga ang sala iya sayawa. Ato na lang basahon igsuon para dili ta maingon nga nagtumutumo ta diri. Roma 1 pa gyud ni. Sao na to paggamot diya sa Ginoo nga nagkinabuhi tag dili maayo. Soon usa ni ka time nga makorekta. Ayaw una-una nga nagpasikat ta. Una-una nga nag-share ta para ang tanan magabaton og kagawasan diha sa sala. Igsuon di ta mahimutang kun di nato ni i-share. Kay sa tinuod lang igsuon dito po ko sa karaan nga pagkinabuhi nga wala gyud tudloi unsaon ning pagbasa ning Biblia. Unsaon pagkinabuhi nga masabtan nga unsay gusto sa Ginoo nga pagtuo. Dapat pagtuo nga tinuray gayud. Sa atong basahon igsuon para masabtan nato ang tanan. So Roma 1:25. Unsay giingon diri igsoon? Magsugod ta sa 24. Tungod ni ini gipasagdan na lang sila sa Dios diha sa malaw ay nga gitinguha
sa ilang kasing-kasing ug gibuhat nila ngadto sa usag-usa ang salawayong mga butang. Gipulihan nila bakak ang kamatuoran mahitungod sa Dios ug maoy ilang gisimba ug gialagaran ang binuhat sa Dios. Imbis ang magbubuhat ang mauuntay angay daygon hangtod sa kahangturan. Tungod sa gibuhat sa mga tao, gipasagdan na lang sila sa Dios ngadto sa makauulaw nga mga kailibgon. Bisan gani ang mga babayi wala na magsubay sa ilang naandang paggamit sa ilang pagkababayi. Ug ang mga lalaki usab wala na makikilawas sa mga babayi kundili sa ilang isig kalalaki tungod sa kaulag. Ang mga lalaki nag-unay pagbuhat og mga talamayong mga buhat. Busa mahiaguman nila ang silot angay kanila. Unay nahitabo sa Sodoma Gomora. Tungod kay ang mga tao wala man muila sa Dios, gipasagdan na lang sila sa Dios diha sa mahugaw hunahuna ug sa salawayong buhat. Napuno sila sa dautan, sa kalaway, sa kahakog, sa kangilad, sa pagkadautan, sa bisyo, sa kasina, sa pagpatay, sa panag-away, sa pagpanlimbong, ug sa kalaway. Manlibak sila, ug magdinautay sa usag-usa. Nagdumot sila sa Dios, mga hambugiro, mapahitason ug andakan. Tigmugna sila dautan ug musukol sa ilang mga ginikanan. Mga buang-buang sila, dili mutuman sa ilang mga saad ug walay kaluoy o pagbati sa uban. Nasayod sila nga ang balaod sa Dios nag-ingon nga ang mga tawo nga magkinabuhi niining paagiha angay sa kamatayon. Apan nagpadayon sila pagbuhat ni ining mga butanga ug gidasig pagyud nila ang uban sa pagbuhat usab niini. Laro kay igsoon, nausaw na to paggamot diya sa Ginoo nga gituok naman ta og gibundakan o gidatugan naman ta niining sala. Na kung di na makaya, patay. Ano igsoon, dili ta kagamot kung magpadayon ta pagpakasala. Busa atong buhaton igsoon, mao na ni para mamunga ang atong pagtuo nga natanom ta diya dapin sa suba, dapat ipahari nato ang gugma. Mana gugma para mubunga igsoon ang atong pagkakahoy. Si Jesus ang punuan kita mga sanga, dapat mamunga ta. Mao ni gitawag diha gugma ang atong ipahari. Ang usa sa mga grabe nga bunga, fruits of the Spirit, is love. So kung ang gugma ang atong i-apply, lipay kay Ginoo. Mao ni gitawag diha, love the Lord with all your heart, mind, soul, and strength. Og love your neighbor. Love gyud nato tong sigataw. Muna igsoon nga usahay, ma-share nato ba nga sakit medyo kayo ilab nato ang kontra. Ilab nato ang kining nagpasakit sa imuha. Muna pinakalisod nga buhaton kana mang magpurgive ba. Pero sa ngalan sa Ginoo atong ipurgive ug i-release pag nato ang blessing. Muna pinakalisod nga buhaton, but because of God, release forgiveness. Kung love nimo ang Ginoo, love po nato atong sikataw. Kay mao nay giingon, sa dihang giuhaw paimnon, sa dihang gigutom pakanon, sa dihang walang-wala tabangan. Kung sa imong gibuhat sa imong sikataw, gibuhat ta nimo sa Ginoo. Mao na igsuon nga dapat mamunga gyud ta. Love po nato itong kaugalingon. Pahari mo itong love. Love yourself. Because our body is the temple of the Holy Spirit. Dapat di nato pasubuan ang Espiritu nga naa ka nato. Ang Espiritu nga matinabangon, Espiritu nga maluluyon, Espiritu nga mahinatagon, Espiritu nga mutabang
sa buluhaton sa Ginoo. Muna gitawag di igsoon, love yourself. Ayaw gamitan ni nga lawas nga mag-glorify si Satanas. Gamitan ni nga lawas para mag-glorify ang Ginoo, mahimaya ang Ginoo. Kay this is the temple of the Holy Spirit. Kining atong lawas. Ayaw paggamit igsuon sa lain. Ipagamit sa Ginoo. Ayaw pasuba ang espiritu nga naa kanato. Kay gi-request gyud ni Jesus Christ ngadto sa God the Father na sa iyang ngalan ipadala ngadto sa mga tao ang espiritu sa Dios para adunay mag-comfort, adunay magtabang sa atong pagkinabuhi diri sa kalibutan. Manay tinuod igsuon. Usa ayaw gyud pasuba ang espiritu nga naa sa kanato. Ug ingon po diha nga love your enemy. Kontra nimo. Marag mo na gitawag nga sakit kayo naon-naon ba? Nga nakapasakit sa imo ha? Because of God, release and forgiveness. Okay ra. Marag medyo mapil nimo ba nga marag sakit? Okay Lord, basta ikaw Lord, okay ra. I'm happy Lord. Nga bisag ipasakitan ko nila. Ikaw na'y bahala Ginoo. Basta ako gining i-release ang akong kasuko sa ilaha. So tinuod ang gingon sa Biblia, pwede ka masuko karong adlaw, pagkaabot ugma wala na. Love na ang ipahari nato. Di na ta magdumot, di na ta masuko, di na ta magbalos, di na ta magtanom og mga tunglo sa ilaha. Kundi love atong ipahari bisag kontra ato sila. Kay kung buot subayon igsuon ngani ni siya, ato mo guna sa igsuon, kaliwat mo guna na sila nga mga pareha gianak sa Ginoo. Pero ang imong gidumtan diha ang katong iyahang iniquities nga naa sa iyang lawas, stronghold. Ngunay naghatag nato og discouragement ba nga tungod sa iyahan ato sa nahimong kontra. Pero ang tinuod nagamit sa ni Satanas. Mo nang pasaylua i-release kay para maulawan si Satanas. Dapat ingana igsoon. No, og i-apply po din nato ang katong uban pang nga mga fruits of the Spirit. Mo gitawag rooted in Christ, be fruitful pagyud, namunga pagyud ta. Gugma, kalinaw, nay kalinaw sa trabaho, nay kalinaw sa balay, nay kalinaw sa opisina. Mahinatagon, matinabangon nga espiritu. God loves a cheerful giver. Mahinatagon. Adunay say gitawag diha nga peace, kalinaw sa malay, sa trabaho, sa pamilya, pailob, mapainubsanon, kaayo, maayo nga tao. Kaya ang Ginoo malipay sa tao nga nagbuhat og maayo. Kaya mo na yung requirements ni Lord nga mag-glorify si God the Father. Kinahanglan mo shine ta sa kalibutan, pinagi sa pagbuhat og maayo. Mo na tinuod igsoon. Usa move, go lang nang go. Perseverance, lahutay gyud. Mga mga fruits of the Spirit. Kay pag-abot sa panahon, buhi ka man o patay. Na si Kristo dire, una tang banhawon ni Kristo, bisag nangamatay ta. Kay ubanon ta sa iyang gingharian sa langit. Bisag buhi ta niya ng adlaw sa pagbalik ni Kristo, sapnayon ta dito sa panghanod, ug mutagbo ta kang Ginoong Hesus, ug ilisan tag incorruptible body, nga di na madunot ug di na mamatay. Munay tinuod igsoon. Sa ayaw kalimot tuni ang pulong sa Ginoo adlaw gabi para mahisama ta sa kahoy nga natanom daplin sa suba. Live in Christ unto thy is gain. Rooted in Christ para be fruitful, mamunga gyud ta. Bisag unsa nga season magapamunga ta. So igsoon, wala na nato ang kasina, kasuko, pagdumot, unsa paghukom sa uban, ang gugma na atong ipahari. Release forgiveness, pasaylua ang atong isigkataw o panalangini. Ang Ginoo magauban o magapanalangin kaniya para ma-realize po niya nga si Kristo buhi kanato. So mao nang Mateo 5:16 nga let your light so shine before men nga mag-glorify, malipay ang God the Father na naa sa langit. Thank you ug maayong gabi kanatong tanan. So God bless. Kung saan magpagamot sa atong pagtuo, tuon sa pulong sa Ginoo ug ikinabuhi kini nga adunay aplikasyon
ug atong ipahari si Kristo sa atong kasing-kasing. So God bless, and this is my prayer nga ang Ginoo magatagpo sa tanang nagkinahanglan, ang Ginoo magaayo sa tanang naibalatian, ug ang Dios panalipod sa atong mga paglakaw. Kabiratan niya sa iyang hamili nga dugo o pabantayan sa iyang mga anghel. Ug ang Ginoo maguban kanato bisan asa ta sa kalibutan. Ug atong padulungan mao ang Pilipos 3:20, we are citizen in heaven. Therefore, our citizenship is in heaven. Thank you God the Father, thank you God the Son, thank you God the Holy Spirit. Diha sa langit nga naglingkod sa imong trono, imong dungog gimaya ug pagpasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Bye-bye. This is your brother, Pastor Ronnie Rua ng Workmanship in Christ Alliance Fellowship under Kamakop. So, enjoy sa kaayo sa Ginoo. You are invited diya sa Carmen at bang sa PNB Bank na ay The Barn, tapad ana San Fast Food, sulod ta diha every Sunday 9:30 AM magsugod atong panimbahon diha. So God bless and enjoy the goodness of the Lord. Bye-bye.